Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Ang alak ka, akong talahoron. Ang alak ka, akong talahoron. Akong gagawin. Ang maninamino ka, gala ka pa rin ang alak. Akong talahoron. Akong gagawin. Ang alak ka. Wakay angin kabalakan sa imong anak nga si Krisha, Tita Rolaida. Nagkasulti na kapiyog sa imong amahan. Apan, di lang yun ako mapugna ng ako kaugalingon nga mapalaka. Tita Rolaida. Palihog, ayaw intaon pa sabi si Iha Krisha. Oh, makalaom ka ni ana, Tita Rolaida. Bahin sa iyang kahimtang, unsa ba kuno'y pong sa doktor? Nipasalig na sa bang doktor nga wa kunoy dakong kadaot nga nahimo sa lawas ni Krisha ang maong insidente. Kung dili pa ka mo makapauli sa musunod pa nga mga adlaw, muapas ko diha sa La Tierra. Oh, Tita Rolaida. Anyway, naman sabdiya si Papa ni mo Menard. Oo. Niara sa karaang bahay sa mga Buenavide si Papa Menard, Tita. Daan pa gyud lagi ko. Dili gyud mahimutang ang akong mami kung masayod sa akong gidangatan. Wagid mahimutang si Tita Rolaida. Nanawag gid siya nako. Kanindot di ay kun naay ginikanan no. Kay naay mabalaka og dili gid mahimutang. Oh, Brenda. Nagkasabot man ko nimo, Brenna. Diya ka magdako uban sa imong iyaan. Nya ngilad pa gyud kay batasan, pero kapa lang niya. Miss Krisha. Dolan ko sa sementeryo munisipal, dinhi sa La Tierra. Apit na ang alas 12 sa tungang gabi. Kanindot nga tan-awon sa nagpuwa nga kalangitan. Full blood moon. Sa tibok na kong kinabuhi, karon ko lang kini masinati. Kanindot sudungon sa nagpuwa nga kalibutan. Akong talahuron, akong agawon, wamani nam inuka, gulakap arsin ungolok, akong talahuron, ungolok, uka. Mga alagad, sukad pagyod kaniadto sa panahon pa sa akong katiguangan. Kania gilubong nining maong sementeryo dinhi sa La Tierra. Bangon kamo! Bangon! Naana, hinay-hinay na ug pangukab ang mga lubnganan sa importanteng mga disipulos nga nagmatinudanon kaniadto sa mga buhi pa sila. Bangon! Pipila lamang kamo kabuok, apan kabahin kamo sa kabaguhan unya sa kalibutan. Kung maablihan na pagbalik ang paraiso, yamaw ang Tierra del Sol. Ursula nga kaluhan ni Tarsila. Bangon diha sa imong lubnganan.
Nagkabati ka ba ka na ko, Ursula? Bangon diya sa imong lubganan! Nasayod ko, gawa mga tunas ang inyong kalawasan. Ursula! Rosalina! Cristita! Benjamin! Ludovico! Rustico! Estelito! Procorpio! Bangon ka mo! May lawak na alan kaninyo, paingon sa kahimayaan dayon, gaway katapusan! Akong talahuron, akong agaon, wan nami nam ituka. Kulakap arsin ungulok, akong talahuron, ungulok uka. Ungulok uka. Oh, akong talaurong agam, saway katapusan kahimayan. Linya mong tanan, kay magmarcha kita ninyo, paingon sa dapit nga inyong puluyanan. Linya mo, in order, find your height. Sige na, Ursula, Rosalina, Cristita, Benjamin, Ludovico, Rostico, Estelito, Procorpio, Linya, in order, find your height, find your height. March time! March! 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Make it faster! Left, right, forward! March! Alas 4 naman ay pasadas kadlawon. Da, nindot king akong katog. Ay, thank you, Lord. Niring na gid akong phone. Hello, Krisha. Ay, salamat kinakontak na kita ka diha. Gabi iwagit ka na ako makontak. Hasta sab si Darwin, o siya makontak ni Jo Marie. Nya, wag yung signal kay PE, uy. Unya, kumusta man diha ha? Unsa imong naobserbahan ha? Atol sa pagtaktol sa blood moon? Na, pagawas ni Darwin din sa kwarto, kay giingnan nako siyang ikatog na mong among kahadlok nga gibati. Natug lamang ko. Ambot kaha siya. Nagpakuyog na lang unta ka niya diha sa kwarto. Na, wako uy. Krisha, naglikay ko. Kay tingali og machismis niya ko social media. Mapatyan ko nilang mamagpapa. Ay sus, ni abiyatas emergency nga situation ha, Ashin? Naglikay lang lagi ko. Kay baka na kan Darwin. Nanguya bayan na ako. Unyawan ako sugta. Og usap pasad, nag-vlog-vlog ng tawhana. Magpataka pa lang niya na hinuog post sa FB. Na, unsaon na lang. Paksit yung buga na kog makusnitan ko sa kong inahanzay. Ay, ayaw na pagawas ha. Alas 4:18 pa beros kadlaw. Oo, okay siya. Paabuton sad na akong muhayag. Usap pa na ko tuktukon si Darwin sa ilang kwarto. Naibaw ka ba kung sa trending karon sa SOCMED? Ha? Wa. Kay karon pa tsyup ko ni mata. Nya, karon pa ko nakanotice nga na signal. Nga na di ay uy. Trending karon ang nakuhang mga video ng mga minatay gikan sa lubnganan nagmarcha sa kadalanan sa La Sierra. Ha? Unsa to? Mga minatay gikan sa lubnganan nagmarcha? O lagi. Na, tuo mo ka na fake news na sad nga. No. Dili fake news. Kay daghan yun ang nakakita. Daghan ang nakakuha nila og video. Hala no, kalain. Lagi. Tanawan niya pa. Og, abi ni mo, ang commanding officer pa yun sa nagmarcha ng mga minatay.
Usa ka tawo nga nagsulob og lupus itom nga abito. Unsa? Kinuo ko. Mong pag-amping diha ha. Kay basig karong adlaw ma-discharge na mi diri sa ospital si Brenna. Okay, Krisha. I hope so. Unta, itugot nas Kinuo. Unsa? Tinuod kining gibalita nimo karon? Nang sila? O lagi. Patay na ang suod kay nimong higala nga si Darwin. Oh. Tunay wa matinong mananap ka ni buglo niya suod sa giokupar ninyong kwarto dong Diyos. Ginoo ko. Ginoo ko. Anong nahitabo magini kang bay Darwinan? Gano man eh? Mao pa sa pagkahibaw karon mo ni Ashing. Kay ingon pa niya, labihan niyang nahinanok gabi. Ginoo ko taon. Nakalas ko na yung kinabuhi sa akong suod kayong higala. Yan ang mga tinugyan sa balao dong Jumari. Sige nang, sige kay. Ako pang pahibaon bahay ni ini si Krisha. Bahay nang. Bay Darwin. Kakalitan ipay. My God! Kaliso din yung dawatan, Jo Marie. Hasta maglisod yun sa maglapat. Ganong nahitabo man eh. Ganong man. Naibaw ko sakit kayo ni alang ninyo. Pero ayaw lang magpalabi sa inyong emosyon. Salamat, Brenna. Salamat, Brenna. Kinahanglang maimbestigahan kini pag-ayos mga otoridad. Kaya imposible kayong usa ka mananap mo ay nagbuhat sa ingod. Miss Krisha, Jo Marie, ang karaang bahay sa mga Benavides, naglimin og daghan kaayo mga misteryo. Brenna. Jo Marie. Wala si Darwin. Ashing. Nagbasa noon kung anong ipagawas para ko siya sa kwarto. Kay gusto ginunta siya nga ubanan ko hangtod pupunta. Kay ako rang usa. Ay nagpasulang imong kaugalingon na siyang. Ang atong pangitaon karon mawang hustisya sa iyang kalit kayong kamatayon. Jo Marie. Kinahanglang mailhan konsekwensya man ang kriminal aron siya masilutan. Usa ka mangtas ang nipatay sa suod ni mong higala, Iho Jo. Usa ka mangtas nga nakasuod dinhi sa karaang bay sa mga Buenavides. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!